Duha ka lalaking giingon nagpaluyo sa mga pagpangawat og motorsiklo sa Cagayan de Oro City, dakpan sa otoridad. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Priso karon sa Police Station 5 Puntod kining sila RJ Kainglis, 22 anyos ug Rayo Lumulyo, 33 anyos, mga taga Santa Ines, Malitbog, Bukidnon. Human masapon sa follow-up operation sa kapulisan sa mga kasong pagpangawat og motor sa Dakbayan. Notado na kuno ang duha nga nagapangawat og motorsiklo sa syudad. Gani na-recover pa sa otoridad ang 5 ka mga motorsiklo atol sa operasyon. Pero kabalo ka nga dauntan eh. Kabalo. Nga akong padayon magyapon ka. Wa may lagulayng pangorta. Samtang namasin kining si Mark Anthony sa police station nga mauli ang iyang gikawat nga motorsiklo sa Zone 8 Landfill Zayas, Barangay Carmen niadtong milabay nga adlaw. Apan sa 5 ka motor nga na-recover, wala maapil ang iyahang unit. Laaya gayo wala kita watang dahom nga imbis katong nga motor para to sa atong ginadaon-daon nato nga pangnarbaho nato ba. Unya sayon na pagkawat. Yaguan ba pud to. Padayon ang pagpangita sa kapulisan sa uban pang mga suspitsadong nagapangawat og motor sa syudad. Tambag sa otoridad sa mga motorista nga magdoble amping aron dili mabiktima sa mga kawatan og motor. Di na to limit po sa mga kada ng motor kaya wala man sila tilion. So giagat na to sila nga magminantayan gyud sila kung mahimo do na kita mga extra precautionary security sa atong kaugalingon nga motor. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.